Dirita maisoon sa chapter 2 sa Genesis, magpadayon ta. Sa tanaman sa Eden. Ug nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok nga panon kanila. 2. Ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo. Ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. 3. Ug gipanalinginan sa Dios ang adlaw nga ikapito ug nagbalaan niini. Tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat ug nahimo sa Dios. 4. Kini mao ang mga sinugdan sa mga langit ug sa yuta sa pagbuhat kanila sa adlaw nga si Jehovah nga Dios naghimo sa yuta ug sa langit. 5. Ug wala pay tanom sa kapatagan nga diha sa ibabaw sa yuta ug wala pay tanom sa kapatagan nga misugod sa pagturok kay si Jehovah nga Dios wala pa magpaulan sa ibabaw sa yuta ug wala pay tawo nga makauma sa yuta. 6. Apan dihay misaka nga gabon gikan sa yuta nga nagabubo sa tibuok nga nawong sa yuta. 7. Ug giumol ni Jehovah nga Dios ang tawo gikan sa abog sa yuta ug gihuypan niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tawo nahimong kalag nga may kinabuhi. 8. Ug si Jehovah nga Dios nagbuhat og usa ka tanaman sa silangan sa Eden ug gibutang niya didto ang tawo nga iyang giumol. 9. Ug nagpaturok si Jehovah nga Dios gikan sa yuta sa tanan nga kahoy nga makapahimuot sa igtatan-aw ug maayo nga kalan-on. Ug ang kahoy usab nga sa kinabuhi diha sa taliwala sa tanaman ug ang kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa daotan. 10. Ug nigula gikan sa Eden ang usa ka suba sa pagtubig sa tanaman ug gikan didto nabahin kini ug nahimong upat ka mga sanga. 11. Sa ngalan sa usa pison kini mao ang nagalikos sa tibuok nga yuta sa habila nga didto adunay bulawan. 12. Ug ang bulawan ni adtong yutaa maayo didtoy usab maoy bidleyo o onyx nga bato. Ug 13. Ug ang ngalan sa ikaduha ka suba gihon kini mao ang nagalikos sa tibuok nga yuta sa Ethiopia. Ug ang ngalan sa ikatulo ka suba Hedekel kini mao ang nagapadulong ngadto sa atbang sa Assyria. Ug ang ikaapat ka suba mao ang Euphrates. 15. Ug gikuha ni Jehovah nga Dios ang tawo ug gibutang siya tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon ug bantayan. 16. Ug si Jehovah nga Dios nagsugo sa tawo nga nagaingon, makakaon ka sa tanan nga kahoy sa tanaman. 17. Apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo ug sa daotan dili ka magkakaon niini.
kay sa adlaw nga mukaon ka niini mamatay ka gayon. 18. Ug miingon si Jehova nga Dios, dili maayo nga ang tao mag-inusara. Pagabuhatan ko siya ug katabang nga angay kaniya. 19. Ug giumol ni Jehova nga Dios gikan sa tao ang tanan nga mga mananap sa kapatagan ug ang tanan nga langgam sa kalangitan, ug sila gidala niya kang Adam aron makita niya kung unsaon niya paghingalan kanila, ug ang tanan nga ginganlan ni Adam sa mga mananap nga buhi kana mao ang ngalan niini. 20. Ug gihatagan ni Adam ug mga ngalan ang tanan nga kahayupan ug ang mga langgam sa kalangitan ug ang tanan nga mga mananap sa kapatagan, apan alang kang Adam walay hingkaplagan nga katabang nga angay kaniya. 21. Ug gipahinanok ni Jehova nga Dios si Adam ug nakatulog siya. Unya mikuha siya ug usa sa iyang mga gusok ug gitakpan niya ang unod sa dapit niini. 22. Ug ang gusok nga gikuha ni Jehova nga Dios gikan sa tao gibuhat niya nga usa ka babayi ug iyang gidala siya ngadto sa lalaki. Ug miingon si Adam, kini mao karon ang bukog sa akong mga bukog ug unod sa akong unod. Siya paganganlan nga babayi kay gikuha siya gikan sa lalaki. 24. Tungod niini ang lalaki magabiya sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug muipon siya sa iyang asawa ug sila mahimong usa ka unod. 25. Ug silang duruha mga hubo, si Adam ug ang iyang asawa, ug sila wala mga kaulaw.